Borsan. Mosaic spinach. For this video mga kabing, napukoy nakita na diskubrihan sa internet mga kabing, dapat order ko ani. So ato ning tilawan ng borsan, no? Borsan, no? Borsan, no? Money biscuit, money and cheese, no? So di na to magpadugay-dugay, patong pitumpik in 3, 2, 1 intro. Pasok, let's go. Years So later. karon back money and cheese, no? Ug na siya biskuit kanina daw. To ning tilaw pa ning borsan, no? Grabe. Borsan. No, gagmay lang. Mosaic spinach. So tinawa na to ni. Tinawa na nato eh. Yeah. Yeah. May ambersan. Panalo. Ba? Borsan cheese. Money trending karon. Lamig kasi partner ani ba? Pwede sa pan jud. I don't know ha kung kuan, pero paminaw ako pwede gini siya ipalaman sa pan. Ne. Ne. Chào béo. Nó miệng. Đó. Đó. More than one. Apil na ng biskuit. Kaning cheese ni bakit imported. Wag na sa spinach oh. Grabe oh. Lamig. First time ako niyatilawan nga ni kasing na cheese. Sikat niya sa gawas. Sa abroad ba? Magaling nga niya sa Davao. Panalo. Grabe. Namit kayo siya.
Kaan to great ni. 100.1% kay ultimate lamit di kamahayan. Diba? Wow. I am recommended, no? More sensi. So, ito po si DJ March in the place of you. See you next my vlog mga kabingka. Babush ka, baby. Yeah.